tanan diha, kamusta na mo? Welcome back sa mga channel. Diya karong adlaw day guys, magluto ko og sinabawng isda. Diya prituhon ning uban og kanang kuan kay dak og di ma sulabi kay dak mo gud isda na. Prituhon og uban guys, ano hapit na buhian. Luto ta guys, luto. May isda ani eh. Malagsita ni natin. Sanina, mag-position mo yun dyan guys. Ay na, dahil ko na rin dyan guys. Position dyan. Kapil niya. Position niya. Mori, gaya pa siya guys. Kaya guys pa man. Tidak ng kutsilyo, where is it? It is. Kuha din siya. Ada nabutan ako. Ewan. Kutsilyo. May kapasounds mandari. Wala makapiray. Siguro. Nga nila ulit ito. Alam, sabaw na lang yun. Yes, less than. Barang dali na mabugmot mo po. Tapos ko. Chipkok siya taron, chipkok. Guys, gagawin pa mga guys, guys, kapag maribik, mananggang sila diwain. Ang diwa na ang pumok na sila. Tulingan niyo no? Lagi. Bubuon. Kuya Usaw, isa pinapanday niya di Janet. Yung swasan kayo. Sulabi man. Ako to. Kira gatos, paratos bahay lagi os kasada. Kaya. Yung may kasada. Swasan din. Pinamtuboy nga na ito lati akura ay. Bati sili hugasan lagi. Yan ni hugasan dyan na. Hindi na pwede di waswasan. Nag-abog tanan. May musaw ba? Abugan. Huwag lang sana guys, kaya na-sounds pa sulabi ma. Sulabi din itong pagka-YouTube. Ka-vlogger di ay, charot. Hello guys! Gikan di ko rin palit og kamatis da. Ang isa golan sa mga sinabang isda. Ang gitulo kay, magaling kamatis pang pahamis sa mga kutis nga nakigoos. Dasandaan. Ay! Apit! Ay, habang nagwat ko sa isda, so habang kuhan, say sinairan pa na ko. Ang nagwat ko sa isda nga humuk-humuk o marili. Wala, di ko kamatis. Sabi nagnahikuan, pitinan. Yung pagkamatis na maka. Guwapas at ang naong nga nagiguaos.
Makadapit ilang tangad, lubog katuod, nakadapit. Lanigod ko ning utang guys, nga na itangad para mamumot. Uy, buwasik man. Slice time. Magsilik at si Mama Julie dahil guys, ni chat na ha. Sa chat ni gani ha. Christmas party po nung nilalek si Rong 16. Diyan mo. Adto ko. Puhon-puhon diyan. Sa kuhan ko no sa to. Kasi like kandidata ba karong February pa noon guys. Pero ang ilahang kwarta na kuhan. Kwarta na ka nang nai. Sana sa pag-ingat ni Julie. Kuha sobre. Karong kuan guys, karong 16 pod. Ug sa kuno tong mulabaw pa sa 200 ang amount, mo kuno to yung makandidata. So karon guys, ang panikamutan nga siliksi mo yung mulabaw. Kay aron maka suway pod si Jabag paso bagawon karong February pohon, Valentine's Day. Ang panikamutan guys, manulisit ko sa mga ijaan. Kasi na po din guys, charot itaw. Balik kamutan guys nga kandidata si Lexi. Ingin lagi sa Julie nga, gani kung si Lexi mo kayo makadaog kay. Silahang kanang class mo si Lexi mo oy habog. Kinahabogan, pero ang edad mo oy bataan. Nagkanalan magulpot ko guys, kaya nga ko naka-experience sa ako pa na bata, karon gusto na nga pang ipa-experience si Lexi. Karon kuan pa ba maka-experience pa si Jagtunsa. Kaya ganahan ko magtanaw sa anak na nakagaon o naka-make up. Sama na itong pagkasal ni Purami guys, ganahan ko na ito nagtanaw dyan. Karon pohon, na ako na sobre nga ipanghatag. Kinsa na po itong ganahan mo sud itong sobriha. Manang araw matabang-tabangan ko si makatabang-tabang ko ni Lexi. Experience lagi po siya. Patuging ng Ate Julie, manghatag ko lang siya dito sa yung ang gina nga taga-ikot kay mga po. Kapag muli sila sa Ate Ruby. Manay, naman niya? Tuyo. Pizza. So, mo to guys, kanang sila. Karon pa no February pero kanang kwarta mo ay paano nila karong December 16 Christmas party nila. Kinsa kuno tong mulabaw pa sa 100. Ay 200 ay nga amount. Mo kuno to yung mga kandidata ni February. Kado lagi ilang kuan. Dakdak kay bagas panadak na ay kwarta kinsa tong kinadakan mo koy makuan ganahan ko aron maka-experience si Lexi ba maningkamot ko para ma-experience si Lexi kung sana yan na makapaso siya ba ganahan ko magtanaw proud inahan baalag asang ko ka solicit. Suway ba? Di sa paglahi naman po siya guys, kaya di pa raw sa unas pagkasalit po rin nga yung hilak, karoon na siya ka ng kamawa na ba makisabay, di na mauwaw. Okay, nag-explain naman lagi po, mo na nga siya gusto na nga siya yung makandidata ba, siya yung coronation, ay, hindi ka February, pero maka-experience. Excited na ako, binaglado pa. Mga lagod ko, mga solicit sa mga idaan, sa
50 ba nga na, anong madaghan. Muli mo karapag sila pan guys, sa tiri. Libo na mina na kuha ni nanay ko birthday. Magsabaw mig isda guys, mga kog kamunggay dari. Hampuong og alugbati. Agay, agay, agay. B! Ha? Open? Open, ablihan? Is amang ka, init man. Kau padapin ha. Sabaw ta guys, magsabaw og isda. Nice na color silang labat guys na, giutro na. Pero para manahuman guys. Kuha po tag sibuyas gamay dahon. Okay guys, sampuong. Yung nangatumba to ning kwaen. Okay, masayang mampud ni siya. Malaos ra malaos. Kahinay kayong pingo guys kay grabing labarag ang kuan. Murag madaga guro ko padung. Diya kamong gay na pod guys. Madaga siguro ko padung guys kay laig ang balatian. Kasa ko kamong guys. Gara guys, alugbating marijo o karing sibuyas sa kamunggay. Dara nga haruson guys sa hasang inloag isda. Dara guys, mo na siyang isda. Buhan siya ng isda. Kung kaila din isda, mura mo si Runig tulingan ba ni or sa ni? Agkatunga na guys sa sabon siya, prituhon, aguban. Okay guys, naluto na kamong sinabawang isda o pinirito with buwad. Mga anday ta. Be, maniud to be. Agsimayor. Nito ta guys. Dalawa na sa isa. Tilawig na makuha na ang luto. Gina. Nito na. Hello. Hello.